Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsoon lain na usab kining higayon nga gihatag kanato sa Ginoo aron sa pagsaulog nining maong dako nga misteryo sa atong kaluwasan nga atong naangkon pinagi sa kamatayon ng pagabanhaw ni Kristo human siya namatay. Sa atong pagsaulog ni Santos nga misa ato usab nga iapil sa pagpasinungog ang atong mahal nga inahan sa Dios, ang putli nga esposa sa Santissima Trinidad nga ato usab nga gisaulog ning Santos nga misa. Ug aron mandam kita sa pagsaulog ning Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan o ganinyo mga isuon nga nakalapas sa akong dakong yamot sa nahuna sa pulong sa buhat o sa pagbuhas sa kilang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kunang ulay sa tanang mga anghel mga santos o kaninyo mga isuon. Aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magkatayo sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, langit lumari, Diyos ang Ama, makagagahong sa simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungkol sa imo, himaya, himaya, Ginoong Jesucristo, tungkol
Sampu kita. Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan ug sa Espiritu sa kasantos, nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa mong pagpadayag sa matud nga pagtuo, ang pagila sa imaya sa tunhay nga Trinidad, o pagsimba sa iyang kayusa, diha sa gahom sa iyang kahalangdon, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato, sama sa unang duha ka papan. Ug sayo pagkasunod buntag, mitunga siya sa bukid sa Sinai, ug gidala niya ang duha ka papan nga bato. Sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog didto uban ni Moises. Ug gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko ug hupong sa gugmang walay paglubad ug matinod anon. Paglubad ug matinumanon. Mihapad ayon sa yuta si Moises ug misimba. Mingon siya, Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyon ko ikaw, Ginoo, sa paguban kanamo. Tig-a kaayong kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan, ug ang among kasalanan, ug dawata kami, ingon nga imo na. Ang pulong sa Ginoo. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw Ginoo, Diyos sa among katigulangan. Angay ikaw daigon ug bayawn labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daigon imong balaan ug may mayaong ngalan. Angay daigon ug bayawn labaw sa tanang katuigan. Daigon ikaw,
diha sa templo. Sa imong balaang himaya, ang ikaw daygon upayawon, lapaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian, ang ikaw daygon upayawon, lapaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kirupin, ang ikaw daygon upayawon, lapaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, ang ikaw daygon upayawon, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Karon mga igsuon, manamilit na ako, paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo, pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo upag makigdaiton, mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma o kalinaw. Pagpangumostahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Langmusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesu Kristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakig-ambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo.
ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumalanit San Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo. Kay gigugma pagayos sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya, dili mamatay. Kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak, ngani sa kalibutan. Aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak, dili silutan. Aban kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na. Kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Anya na kita karon magsuon sa Domingo nga gitawag og BEC Sunday. Trinity Sunday. Matagi kayo nga ang simbahan magsaulog ni mga Trinity Sunday, pag-saulog usab ang BEC Sunday kon the basic ecclesial community. Gagmayng Kristohanong simbahan. Naghatag og gibugaton sa mga managsilingang pamilya nga Kristohanon. Tungod kay diha sa matag pamilya nga Kristohanon mga isuon nga giilapod siya og gitan-aw sa simbahan the domestic church. Ana man sa unang higayon masinati ang kinabuhi sa misteryo sa Santissima Trinidad. Ngano man, tungod kay ang mga ginikanan, ang amahan o ginahan, mauman ang maghulagway sa usa ka Dios nga buhi. Tungod kay our first image of God as a father or a mother is our parents. And our first experience of the mystery of the life, of the Trinitarian life, is in the family. Labi na gyud kung ang matag pamilya tunay panaghiusa. Usa ka panaghiusa nga nagagikan diha sa pagpuyo sa kamatuoran. Usa ka panagiusa nga nagpuyo diha sa pagkamatud-anon. Kay kung naa ang panagiusa, pagkamatud-anon, nausab di ang kalinaw. Walay kalinaw diha sa kapamilya kung walay panagiusa. Yahay din lain. Unya ang kinabuhi sa Santissima Trinidad mga ison is all about unity.
Kung gusto kita nga makasinati sa kinabuhi sa Santissima Trinidad nga atong gisaulo karon, o karon nga mahimong makahuluganon ang atong pagsaulo karon sa Santissima Trinidad, kinahanglan atong puy-an ang panaghiusa o ang kahiusahan. Ana nato masinati nga buhi gyud ay ang Santissima Trinidad diha sa atong pamilya. Kay kung atong tanaw pamalandungan, unsa man gyud ang naa diha sa Santissima Trinidad, diha sa usa ka Dios, ug unya adunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Unsa man gyud ang naa nila, usa sila ka kinaiya. Mao ni atong gituhuan nga diha sa usa ka Dios adunay usa ka kinaiya. Ang Dios nun nga kinaiya nga puno sa pagkagmaygumaon. Unya diha sa usa ka kinaiya gisahuan sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nga mo'y atong makita sa matag pamilya, mo na nga a family is a reflection of the life of the Trinity. Nga naman, ng amahan, ng inahan, napod ang mga anak. Ang mga anak mo'y bunga sa tinuod nga gugma sa ginikanan. Nya nindot kayo nga magtubo ang bata, nindot kayo og upbringing ang bata, kung ang anak bunga gyud sa tinud-anay nga gugma sa managtiayon, nindot kay na ang maunga pamilya. Tungod kay anak masinati ang kinabuhi sa Santissima Trinidad nga mao ang panaghiusa. Nan mga isuon, dinhi sa ato ang pagsaul karon ni Santos nga misa, kinahanglan ato ning makita ug masinati ang panaghiusa sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kinahanglan atong makita ug masinati kining maong misteryo sa usa ka Dios ug tulo ka persona. Ako bitaw sa akong kinabuhi sa akong pagkapari, honest to goodness, no? Sa mga katuigan nga bago pagkumpare, every time I serve the Mass, ang akong attention, akong focus, naarigo kang Kristo. Wala pa kayo na sa akong una-una nga mabot kanang clear understanding of God the Father in every celebration of the Eucharist. Wala pa kayo na ako matuhog ba? Sa ngadto-ngadto sigug pamalandong sa Santos nga misa nga akong pagasalugon, nakita nako maigsuon nga there is that intimate connection with God the Father. Tungod kay ang pagsaulo nato Santos nga misa is a sacrifice, is a celebration offered to God the Father. Nga kung atong tan-awon, the Eucharistic celebration, ang Eucharist nga atong gisaulog, is our devotion, expression sa atong gugma uban kang Kristo ngadto samahan. Kay kung conscious lang ta sa atong mga pag-ampo, pananglitan sa opening prayer, conscious lang yun ani, makita na to, after all, nga ang Santos nga misa atong gisaulog is address to God the Father, the first person of the Blessed Trinity, Diyos nga mahal. Nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan o sa Espiritu sa kasantos, nganhi sa kalibutan, mipadayag ka
kanamo mga tao sa imong katingalahan nga misteryo ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matud nga pagtuo ang pag-ila sa maya sa tunhay nga Trinidad o pagsimbas sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kalandon. Makita usab nato ni mga isuon sa prayer of the gifts. Naagya po ni siya ang presensya sa Diyos Amahan. Santo sa Ginoong Diyos namo. Pinagi sa pagsangpit sa mong ngalan. Kining mga halad. Kinsang halad? Si Kristo. Halad sa mong pangalagad o pinagi ni himua kami nga tunhay kayo nga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo, pinangnig ni Kristo among Ginoo. Sumisod na po ng Ginoo ang ikadwa nga persona sa Santissima Trinidad. So makita nato mga igsoon nga the whole celebration of the Eucharist is the work of the Blessed Trinity. Ug sa matag higayon mga igsoon nga mutambong kita ning santos nga misa, we enter into the life of the Trinity. And this is a mystery. Katingalahan. Mao ni atong pangayoon nga grasya nga makakita kita sa katingalahan nga buhat sa Santissima Trinidad sa atong kinabuhi. Sa lihok sa Dios Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay kining santos nga misa buhat ni pagpangluwas sa Ginoo. Buhat ni sa pagpangluwas sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga nahiusa o nakighiusa kanato dining atong santos nga misa. Nga sa matag higay nga magsaulo kita ning santos nga misa magisuon ato ginang hunanaon, we enter into the life of the Trinity. We become part of this Trinitarian life. We enter into the Trinity, into the mystery. Gani kini atong kinabuhi nga Kristohano is already a mystery. We are partakers of this mystery. Kay sa pagbunyag palangdaan nato, sa sakramento sa bunyag, there is already an encounter with the mystery. Di pa ka matingala nga pinagis sa tubig sa bunyag, kita nahimong mga sinagop nga anak sa Dios. Ang uban pang mga sakramento nga atong gisaulog maigsuon. Every sacrament that we celebrate, it is always an encounter with a mystery. O kining santos nga misa, labaw na. Nga kining atong kinabuhi, kining atong pagsaulog sa santos nga misa, nanukad ninimaong dako nga misteryo sa gugma sa Dios alang kanato. Aron kung ato ning makita o batugkad nato, masinati nato kining maong dako nga misteryo sa gugma sa Dios alang kanato, muduyog kita sa pag-awit, himaya o pagdaig hangtod sa kangturan. Nga mo'y awit din sa Salmo Responsorio. Kay kung dili kita makasinati o makakita sa katingalahang buhat sa pagpangluwas sa Ginoo sa atong kinabuhi sa matag sa ulog nining santos nga misa, dili jud ta makaapil sa atong kinatibuk ang hunahuna sa atong kasing-kasing sa mao nga kaslugan. Dili kita muduyog sa pangkanta sa Salmo Responsorio, himaya o pagdaig hangtos kangturan. And we will never become fully alive as a church. Dili kita mamahimong buhi nga simbahan. Kita matag-usa ka nato, usa ka buhing simbahan. Gihagit kita nga mamahimong usa ka buhi nga simbahan. Kung may tabo lamang kini siya mga ison, nga mamahimo kita usa ka buhi nga simbahan. Nga nagadayeg sa Ginoo, kung maminaw ta sa iyang pulong. Kung atong saulugon, ang usay atong nasinati nga misteryo, din nga santos nga misa, ug atong mapuy-an.
Ang atong kinabuhi mga isuon, may usa ka hagit, pagtawag. No? Gitawag kita to encounter the mystery sa atong kinabuhi. Pangayoon nato sa Ginoo, the grace to really encounter Christ in the Eucharist, to encounter the mystery of our salvation. Aron mamahimo kitang buhi nga saksi sa katinuod sa buhing presensya sa Dios sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Hinaot unta may suon ang Ginoo maghatag kanato niya ng maong nga grasya aron mamahimo kitang usa ka buhi nga simbahan nga nagadayeg, nakasaulog ug nakapasalamat sa Ginoo. Ato karong bag-ohon nga ato nga pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa lapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili pinuhat usag kinaya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaw siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya na matay gilubong, sa katong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa tuol samahan, mubalik sa nga mahimayaon, aron paghukom sa mabuhi o sa natay, ug ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagikan sa manong sanak, dungan sa manong sanak gisimba si Gimaya, ug misulti pinagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan, nagala kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagabanhaw sa natay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tao bisan nagkadaiya, ingon nga ngamahan ang anak ug Espiritu Santo usara. Ug moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang kamanggiluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa amahan alang sa anak, diha sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon maghiusa, aron ang ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban sa amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong nasudnong panggamhanan, mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya nga lahig kultura. Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo.
Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma, tali sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong bisan malisod alang kanamo ang pagsabot niini. Himuha kaming mayusa sa imong balaang pulong nga nagpuyuban kanimo ug sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang iyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, o pinaagi ninihimuha kami nga tunay gayud nga gasalang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nga ngay matarong gayo, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw ban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, may usa ka Dios usa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona, kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kaya ang gituhan ko namo, mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituhan namo, mahitungod sa imong anak, ug sa walay kalainan, mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matud walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulukan naglaing persona, ug ang kausa sa ilang kinaiya, ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidaig sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga keruben ug sa mga serapin, nga sa walay hunong nagatuaw, madagadlaw, sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santo, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana, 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 sa kahitasan, Hosana, Hosana,
sa kaitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alangkan namo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat ka nimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesus Kristo. Nagahalad kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma o Manileo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munaw. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan makaambit sa kinabuhintunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kababuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magaampo kita sa mga natong gamito mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maingon sa langit, ang kalamo na amon sa matag adlaw. Ihatag ka namo karon at pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala. Kanahamon, hubili mo kami, itugyan sa mga panulay, inunuan-luwas sa kami sana. Mangayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salagmay layo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon. Sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ay inuman ang gingharian, ang gahumog ang himaya, ang tusan,
Ginoong Kristo nagyong ka sa mga apostolos. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi la pagsalig sa mong simbahan. Og sibo sa mong kabubuton hatagi kami sa kalinaw kayo sa. Ikaw nga mo'y hari hangtod sa kanturan. Nga ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita taong pag-inig sunay, panagdait manaakan ninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila ko angay mo kalawat kanimo. Apan pamulong lamang kumayo. Magampo kita. Makaayon namo sa lawas ug kalagi ng Dios namo, ang pagdawat ng sakramento, ug ang pagilasa sa Santisima Trinidad, ug sa lusaong kayusa sa tagsa-tagsa ka persona, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga pasalamat. Salamat sa atong choir, altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and usherettes sa ilang mahigugmaon ug makanunayong pagpangalagad. Mapasalamaton usab kita sa atong sponsor sa altar decoration nga si Mrs. Aster Davis. Mga pahibalugikan sa atong mga padre kura. Una, giauhag ang tanang pangulo sa lay-mandated organizations, movements ug ministries sa parokya sa pagtambong sa pagahimuon nga panagtigom karong Hunyo 4, 2026 sa alas 7 sa gabi anha sa Parish Social Hall. Katapusan, ang Immaculate Heart of Mary Academy, AR, of Minglanilla, Cebu, Incorporated, nga usa ka PAASCO Level 1 accredited institution,
Nagpadayon sa pagpanawat og mga enrollees sa preschool hangtod senior high school. Ang klase magsugod sa Hunyo 15, 2026. Alang sa dugang impormasyon, palihog pagpakisayod sa IHMA School Office. Daghang salamat ug malipayong adlaw nga Domingo sa tanan. Palihog manindog atong kantahon ang Salve Regina. Zopia, O clemens, Zopia, O dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitris, Oremus. Omnipotens Sepener Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corposita animam, Odinium Filii Tui habitaculum effecem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Davut coius comematione letamur, eius pei intercessione, habitas tipus malis et morte perpetual liberamur, per ium dem Christum Dominum nostrum. Divino auxilium magna semper nobiscum. Ang inumanakan ninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.